So hi guys, mao din ni ang pangtulo namo nga kaon sa barko. Kay ang ikaduha guys, wala na ako ma-videohe kay nalubat ang akong cellphone. Bali paniud to di ani namo siya guys, maong gatimpla ko ani og kape kay pretty good na akong uhawa sa kape guys, pero 3 in 1 ni siya. Ako ang gipalit kay wala sila stick. Walay stick didto sa tindahan nga akong gipalitan didto sa Cebu. Maong 3 in 1 na lang muna. Tiis-tiis muna kay mahal kaayo ang palitonon diri sa barko guys kung dili ka magpalit dito sa gawas daan. Maong diskarte na lang gyud. Diri guys, free meal man unta siya pero og nakay palitonon bitaw nga gusto nimong makaon, dili nimo mapalit dayon kung wala jud kay budget. Unya mao ni ang last meal namo guys sa barko. Mao ni ang last namo nga panihapon kay gabi na ni siya guys na time. Kay duha man mi kagabi og isa ka buntag din usa ka udto. Mauna ni ang amoa nga nakabutang sa ticket namo. So mao ra ni amo ang free meal. Unya hapit na pud mi moabot og Manila ani nga time guys kay galing mi nga ni og Batangas ni biyahe na pud ni padong og Manila. So dira ra ko kutob guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Have a nice day.